Sa gikaing una kagadiha, anaa kita ni anak kita sa ikatulong ang Domingo sa pagsuulog nato sa pagkabanhaw sa tuang Ginoong Hesus. Ug maigsoon sa mga pagsigiampo kaganiha no kung na hinumduman ninyo nang hangyo kita sa Ginoo nga ato ang matagamtaman ang kapatanon usab sa ato ang kalag. Nga natiguwang mo na luya tungod sa ato ang mga pagpakasala. Diha dahil sa itong pagpagpos, itong pagtuong, at itong isaulog ni itong pagdomingo sa pagkapanhaw, gipag-uusap mo, nahimong daw patanong sa bang ato ang kalag. Tungod kayo nagpahinusulon kita, tungod kayo nabating na ito ang naghilabing kumuma sa Diyos, ngayang ipadihag niya siyang pag-antos, kamatayon, pagkapanhaw, tungod kung alang ka na ito. Nakapahinumdum kini nato mga igsoon nga taliwala sa tuang pagka makasasala ang Dios na higugma kanato na aday andam na mamatay para kanato ug mao kana ang ato ang Ginoong Dios kalami kuano kalami batihon nga aday andam mahigugma kanato taliwala diini kalibutan karon nga daw magduwa-duwa kita sa pagigugma sa tawo anaa ang Dios nga andam mahigugma kanato. Huwag makaigsoon sa itong ebanghelyo karon, hindi ito kayo nahitabo tungod kay human sa pagkabanhaw sa itong Ginoong Hesus. Sa ayat man sila nga nabanhaw si Hesus. Pero, naay tendency nga mubalik sila sa ilang normal na kinabuhi. Diba? Para ginana man po, pag humanatog sa ulog sa Kuresma, humanatog sa ulog sa Holy Week, naay tendency nga mubalik na punta sa ito ang kaugalingong pagpakasala. Sa ito ang dating kinabuhi, mausap ang naitabo sa mga apostoles karon, di balik sila silang ordinaryong kinabuhi sa mga kanusa sila nakita ni Kristo, di ba? Una nilang kita, sa dihang gitawag sila ni Kristo, nanagat man sila. Karon namalik sila. Managat ako. Nya, ingat sila nga. Kuyog me. Ano to bang apostoles? Labag, wala naman si Jesus. Banhaw naman sa, balik naman sa amahan. Dahil balik na ito sa itong pag-uli yung kinabuhi po. Nakalimot sila sa ilang misyon. Nga mo ang mamahimo nga mangingisda sa tao. Nga mo ay mudapit sa katawhan ngadto sa Dios. Paduol sa tuwang Ginoong Hesus. Mabito na nga sa itong unang pagbasa ng iniha, mo ka niyang pahinumdum. Nga, paano? Nga humaniining na hitabo sa Ebanghelyo karon, nagpadayon gudaya ang mga apostoles sila ang misyon, di ba, sa unang pagbasa? Gitluto sila, gitaral sila tungod kay gisangyong nila ang ngalan ni Jesus. Niatubang sila sa makadagkuan, sa mga pariseyo, paano nga nagpadayon sila sa pagtubag sa tawag. Tungod kay mga igsoon, ipahinumtuman sila ni Jesus sa itong Ebanghelyo karon. Ug nindot kay nahitabo. Una, wala sila'y nakuha ang isda. Wala nag-successful lang ilang paano? Ang ilang sana, ilang pagpaningkamot. Muna nga may si Jesus, itaktak ang baling di astong bahay sa sakayan. Nakakuha sila. Tinood yun dahil mga iksoon nga kung dili nato tawa, dili gina na magbabungako ni anang maong kuano, kasuna o kinabuhi. Kung dili mao nga to ang tawag. Muna nga siguro, usang kinig pahinumdum sa Ginoong Hesukristo sa mga apostoles. O sa ka-imagery, ang net, puno sa isda, maling. Maupod na ang misyon sa mga apostoles. Ang pagdapit sa katawhan. Ngadto sa tuwangin ng Jesus. Kung may isoon, hindi ko kayong nahitabo, tungkol kay maura niya higayon, nga to ang Ginoong Jesus mismo ang nag-andam sa pamahaw. Katong katapusang panihapon, naman ito'y gisugo si Jesus, no? At ito rin yung lugara, hingna nga, ang gamito na mo itong upper room, no? Ito sa usaka panimalay, kaya panihapon. No? Kadalasan si Jesus ang inaandaman, ang pagkaon. Pero karon, hindi na't kayo nahitabo kasi Kristo mismo ang naghaling. Nagingon rin, nga, sa paggawas nila, nakita nila ang nagbaga nga uling nga giandam. Sa ito pa, naghaling na si Jesus daan. O gidapit sila sa pagpamahaw.
Miingon si Jesus kanila, no? Dad-a dinhi ang pipila sa mga isda inyong nakuha karon. Muna nga, ilahang idala, no? Miingon si Jesus kanila, dali, mamahaw pa mo. Kalami pa matiyo, no? Kanag itong agdahon ka sa usang kapagpamahaw. Sa to pa, karatawahan namang good nga manghagad sa iyo mo kaon, or pamahaw ba, or paniugto ba, or panihapon ba, interesado siya sa imuha nga maminaw. Kung napot siya gusto, iingon kanimo. Diba? Ganahan po mo maging kaon sa usang katao nga di mo ganahan? Pag-dili, diba? Dali-dali na itong kaon, tapos nakaw na layo. Pero kani, gidapit ni Jesus ang iyang mga tinunan sa pagpamahaw, sa pagkaon o ban kaniya, nga siya mismo ang nag-anda. Kung nindag kayo ang image rin nga gigamit mga igsoon kay nagtapok sila diha sa nagbaga na uling. O humaniini mga igsoon, ipangutana ni Jesus si Pedro. Minugo man nga berso, no? Ang ako ang gibasa. Pero pag humana ni, no? Sa dihang nagkatigom na sila sa maong ba, no? Sa maong baga, ipangutana ni Jesus si Pedro. Mingon siya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw ni ini? Mitubag si Pedro, oo, Ginoo, ikaw na sayon na nahigugma ako kanimo. Gipangutana na po siya sa ikaduha. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Mitubag siya, oo, Ginoo, ikaw na sayon na nahigugma ako kanimo. Mingon si Jesus, pakan-a ang akong mga karnero. Mingon siya kaniya sa ikatulong higayon. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro, marabag nairita na siya, huwag nasubo na kung Simon, pangutana sa Jesus. Gihigugma mo ba ako? Ang tubag ni Pedro, Ginoo, nasayot ka sa tanan. Ikaw na hibado nga nahigugma ako kanimo. Humingon si Jesus, pakan-a ang akong mga karnero. May son, ato ang mahinumduman, no? Atong kahinumduman, nga si Pedro, sa diha si Jesus gidako. Sa makatulong nga beses, iyang gilimod si Kristo. Di ba? Kahinumdum mo sa mga pagbasa itong Semana Santa, gilimot ni Pedro si Jesus sa makatulong nga beses. O kahit na hitabo, di ba? Samtang si Pedro nagpainit dito kay igang mano, dito siya nido, ay tugnaw man, niduol siya dito sa may nagbaganga kalayo. Niduol siya dito niya. Dito man siya na napangutana atong mga tao, di ba? Kauban man ka ni Jesus? Diliwi. Hanapin ang utana, di ba? Isa man sa mga apostoles? Diliwi. Di ba kauban man mo ni Jesus? Dilioy, no? Sa katulong nga, what? Higayon niya, itutugaok ang manok. Dito po to, dapit sa may nagbaga nga, kalayo. Karun, naapod sila, taliwala sa nagbaga kalayo. Ugyataga ni Jesus si Pedro higayon, nga bawion ang iyang paglimod sa makatulong nga beses. Muna ang nga ipamutana po siya sa makatulong nga beses, Pedro, gigugma ko ba? Kung katulong ka beses siya nga gilimod, katulong ka beses gilimod ni Pedro, si Jesus, katulong ka beses po siya, gihataga gigayon sa atong Diyos, nga mabago ang iyang pagkakamali. Pedro, gigugma mo ba ako? Pero mga ison, ang gugma nga God masabot ni Jesus, dili lang katong pagbati. Dali lang man, may ngunong nga, nahigugma ko ni mo, love ka, I love you. Dali lang kayo na i-type, eh. Dali lang kayo na punta sa messenger, dali lang kayo na i-post. Kanang mga pulungan, I love you, di lang kita kabiyaan, promise, ha? Dali lang kayo na sa ibungat na bisag kinsa. Kanang mga pulong, ng I love you, mama mwa, kinarapag-type. Kilig-kilig ko na dahil ta, no? Mga nana. Ang gugma, ang butpasabot ni Kristo mga igsoon, hindi lang itong gugma nga naa sa level sa pagbati. Muna nga sa kanatubag ni Pedro nga, oo, Ginoo, nasayot ka nga gigugma, manta ka. Ang tubag ni Jesus, pakan-a ang akong mga karnero, pakan-a ang akong mga karnero, pakan-a ang akong mga karnero.
tulo ka beses siya niingon. Ambot pasabot mga igsoon, ang gugma daay kung tinuod kailangan mapadayag diha sa buhat. Ang gugma nga tinuod, ang sukaranan niini kung makita kini sa buhat. Tinuod yun kang nahigugma Pedro, pakana akong mga karnero. Tinuod kong nahigugma, andam mong muhatag para sa uban, labi na sa inyong mga hinigugma. Huwag ka naangod pa sa buhat ni Jesus. Kung tinuod ngayon kitang nahigugma, kini nga tawag mga igsoon, di lamang kang Simon Pedro, kundi para ka natong tanan. Kini nga pagpangutana, dili lang kang Pedro, ka natong tanan eh. You could just imagine nga naa si Jesus diri ka nato karon, nangutana, gigugma mo ba ako? Pwede ta mo igon, oh, sus, nga nung naaman ta diri, di ba? Umuata na igugma si Ginoon, na igugma kita. Pero that could be on a cerebral level, sa utok. And only on an effective level, that could be true. That is easy. Even those who do not believe in God can still love. Pero ang gugma, diin kita gitawag mga igsoon, mukha tong gugma nga andam mo sakripisyo. Andam mo halad sa pagulingon, dili lang alang sa itong kayuhan, kundi dili alang sa kayuhan sa uban. Huwag maunta ka na ang grasya, ang ato ang pangayoon sa pagpadayo nato. Ini ang Santos Cristo.